kining pag abot sa anghel ni Maria niya giingnan siya nga paglipay bulahan kaayo ka usa ni siya ka pagpaila nga before pa si Maria nagmabdos ni Jesus kay mo ni ang dako niyang dungog kaning pagkainahan niya sa Dios. Before pa siya nagmabdos ni Jesus, si Maria di ay duna na siya ay commitment nga sulugoon gid siya sa Ginoo. Kamo pagkamat ko ninyog buot, duna na ba mo'y commitment or giangkon na panaad nga sulugoon mo sa Ginoo? Ang atog yung mahibawan, sulugoon kita sa atong ginikanan. No? Morag mao sa tingali ni sayop sa mga ginikanan. Kay wa gyud kayo'y ginikanan nga nagsigig sulti sa ilang mga anak na sulugoon kita sa Ginoo ha. Kitang tanan sulugoon kita. Kana bang moingon dai panglaba kay sugo na sa Ginoo? No. Eskwela dong kay sugo na sa Ginoo. Ayaw pamakak kay sugo na sa Ginoo. No. Ayaw mo pagsigi og date-date anang inyong uyab kay wa pa mo'y kasal kay sugo na sa Ginoo. Ayaw mo pagsigsugal kay sugo na sa Ginoo. Ayaw mo panigarilyo kay sugo na sa Ginoo. Ayaw mo pangawat og kwarta kay sugo na sa Ginoo. Ayaw pagsigig pasiksi, tabunin ng mga part sa imong lawas nga murag mo hatag o kalaway kay sugo na sa Ginoo. Ana unta no? Ayaw mo pangiskis anang inyong kilay kay insulto na sa Ginoo. Ngayon ana ba? Tingali kadto si Santa Ana o si San Joaquin, gasigi gitog sulti ni Maria nga tumanon gyud ang sugo sa Ginoo. Muna si Maria gamay pa lang nasud na siyang hunahuna nga sulugoon siya sa Ginoo kay batan-on pagod kay ni siya 13 anyos bana-bana ani 13 anyos mauna ni ang iyang sinultihan. Kamo 13 anyos mo sa inyong sinultihan sa una ingon ani boy siging sayaw TikTok ana labi na mga batan-on karon tanawan na mga 13 anyos nga batan-on karon hasta gani murag 20 anyos mura pa magway buot di pa gayo dili pa ugdang ba manabi ba pero si Maria 13 anyos mao na ni sinultihan. Maingon gyud nato nga ang iyang parents maayog yung muatiman niya no ug mao ni ang nindot kaayo diha ganing niduaw si Maria sumpay ani sikan option sa atong gospel karon katong pagduaw ni Maria ni Isabel. Nakadungog siya nga si Isabel nagmabdos iyang igagaw niya tiguwang na sad kaayo ningadto siya aron pag-alagad pero mabdos na sad siya sa Ginoo. Pagdaig yun ni Isabel ingon kanatong maghimaya ka Maria ba ingon maghimaya ka Maria bulahan ka ikaw ang pinasidunggang babae sa tanan nga mga babae hangtod sa tanang kaliwatan. Mo na gisulti ni Isabel. Si Isabel tiguang. So siyempre may siya mutabi, ugdang siya manabi. Pero unsay tubag ni Maria, mas ugdang pa kaysa kang Isabel oy. Ingon siya, ang akong kalag nalipay diha sa Dios nga akong magbubuhat. Kamo o kamoy pangutanon ron hay may makalipay ninyo ang Ginoo o maayong panglawas na istorya masakit lang kanser wa na guol no sakit o kanser ana wa gyud maghunahuna nga bisag masakiton ka na ang Ginoo diha gud di ba masunog ang balay guol na nasunog akong balay hilak-hilak na sa dilag nasunugan ka total na ang Ginoo diha na nibiya din imong Ginoo pagkasunog sa imong balay oy tubag gikawat imong kwarta
gitulis ka, hapit pag yung kapatya, hilak dayon ka. Ngano mo day, pag tulis nimo, naapil daigda ang Ginoo day sa tulisan. Muna si Maria, nihilak, pero wa gyud mo reklamo sa dihang gikuha, hastang iyang anak gikaniya. Kay ngano man, kahibaw si Maria na ang iyang kalipay naa sa Ginoo. Og nahitabo kini tungod kay si Maria nagsunod gyud kanunay sa kabubuton sa Ginoo. Munay nakanindot niya. Gitudluan sa gid siya. Muna si Maria wa maguol nga si Jesus iyang anak wa ka eskwela. Ngano man, sige ra sad siya tudlo ni Jesus bahin sa pagtulunan sa Ginoo nga ikaw kinahanglan gyud kang sulugoon kas Ginoo. Kay matud pas mga theologians, pagsud kuno ni Kristo diri iya mang Philippians chapter 2 iya mang gihukas ang iyang pagka-Dios, niya iyang gisulob ang nature gyud sa tao. Niagi sad siya nga murag bata nga way nakatunan, kanang wa gyud nakatunan ba? Mao bitaw nga mipili ang amahan, ang Dios ni Maria o ni Jose kay kanang at least kamaong motudlo og Dios non nga pagtulunan. Kay ang nakainahan pa ni Jesus mga drug addict katong siging paman kaniya ta si Jesus drug lord unta ni. Okay, niagi man siya sa human nature, di ba? Ang bata wa man ginay nakatunan, kinahanglan man na nimo tudloan. Mao sad na si Jesus. Muna si Maria wa maguol nga di sila kapaeskwela ni Jesus. Ngano man tudloan tanig Ginoo. Nya unsa may itudlo nga masulugoon gitas Ginoo. Pasti lang ninduta og ang tanang tao unta. Abisan lang ang tanang Katoliko mahimong sulugoon sa Ginoo. Si Pope Francis sa dihang nag-ampo siya para sa kahimtang sa Ukraine o sa Russia, mihilak siya. Wa siya katiwas dayon og basa siyang pag-ampo kay ang iyang gihuna-huna nga magsuon raman kita ni sila nganong nagpinatyanay naman ni unang gihangyo niyang Ginoo taga itawon sila kalinaw nga nagsukad sa pag-ilhanay nga sila managsuon. Isip amahan sa atong Santo Papa sa katawhan, mag-uol sad siya nga kanabang magubat ang matag tao, murag og ikaw inahan ka or amahan, imong duha ka anak gasigig sinukmagay gadinunggabay, mali mo katawa ka. Nya naalkansi ng maguwang kay pertinang daghanag samad, moingon ka kana dong ana tiwasa dong mo ana ka muhila ka og tinuod kang nibati. Nya karon ko nang inyong silingan nakawatan kayo gidakop gikulata nya kamo mo'y gilungkab bag-o mong gilungkab nya nasakpan gikulata, malipay ka ha? Wa ba mo tubag ay gikulata ba sa inyong silingan kay nasakpan nga gilungkab ang inyong balay daghan kay nakuha, malipay dili mga yawanon mo malipay gid mo kay ngano man ang imong kalipay tuwa mas imong mga butang, tuwa mas imong kwarta, pero si Maria dili malipay. Ngano man ang iyang kalipay naas Ginoo, kahibaw siya nga ang Ginoo nag-ingon higugma agid ang makasasala, pasaylo agid ang makasasala. Muna si Maria wa gyud mo hangyo sa Ginoo nga siluti ning nagpatay sa akong anak, kining nagtorture sa akong anak siluti ni sila. Wa gani sa Birhen sa Guadalupe nagpakita siya aron pagtudlo sa mga tao ihunong na ning pagpatay o kinabuhi. Kay ang mga bata kunos una i-offer man ngadtos adlaw, ang ila dito bang mga pagan practices, ang adlaw may nooy Ginoo ila mang i-offer ilang anak. Si Maria ni tudlo ihunong na muna kanang picture ni Maria sa Birhen sa Guadalupe, di ba kahayag mo na dire iyang gisalipdan ang adlaw, salipdan niya nya kanang murag sungay ingon ana mo iyang giyatakan ang buwan kay ila man sa nang i-worship nya niingon din siya Ginoo nay atong sentro.
dili na kana mga tuo-tuo, dili na kana mga superstitious, kana mga ginoo-ginoo. Amo na kita sa dinhi maningkamot ta nga masintro unta nato ang atong kalipay diha sa Ginoo aron mahimo sa tang instrumento sa pag-umol sa mga batan-on nga mahimong responsable sa ilang kaugalingon, dili kay mga danghag kaayo dadon lang dayon ana mga TikTok kana mga porn o uban pa diha sa social media. Ingon ana na lang taon ka fragile or ka lulid ang mga moral stance, moral principle sa ato karong kabatan-unan tungod kay kuwang na sa pag-ila sa Ginoo.